Mga kauban, buot ba nimong mahibaw-an kung apil ba ka sa mga posibleng makabenepisyo sa Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport kung Uplift Program Cash Assistance? Matod sa Philippine Statistic Authority kung PSA Central Visayas, mahimong magpa-verify kung nakalista ang pangalan sa Community-Based Monitoring System kung CBMS, pinaagi sa pag-email sa ilang buhatan. So ano po itong mga kailangan? Kompletong pangalan. So complete name po siya. Date of birth. So month, day, year. And then complete address. Kung kailangan po nandun po yung sitio. And then the name of the subdivision, the name of the sitio, the name of the barangay, the municipality. And of course, a copy of the ID, government ID. So of course, we are PSA and we encourage that all individuals must already have a national ID. Email lang po with all this information sa cbms@psa.gov.ph. Gipasabot sa PSA nga ang basihan sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD sa pag-ila sa mga posibleng benepisyaryo sa Uplift Program mao ang data gikan sa CBMS nga gipahigayon ni atong 2024 ngadto sa mga panimalay nga mihatag sa ilang pagtugot sa paglahok niini. Og lakip sab nga gikuhaan og impormasyon ang datos gikan sa 2023 Family Income and Expenditure Survey nga gigamitan og sampling method. Ang impormasyon gikan sa duha ka data gathering methods gipaubos dayon sa proxy means test modeling aron pagklasipikar sa mga panimalay kung poor, near poor o non-poor base sa ilang socio-economic na kahimtang. Matod sa PSA 7 Officer in Charge Wilma Perante nga ang CBMS data moagi una sa pagproseso og validation sama sa pagtandi sa records sa mga benepisyaryo ngadto sa impormasyon sa ilang national ID sa dili pa kini iduso sa Department of Economy, Planning and Development kung DepDev. Human sa maong proseso ang validated nga data ipaabot sa PSA Central Office ug dayong ihatag sa DSWD. Matod pa ni Perante, ang DSWD field offices mohimo pa og lain nga validation og reduplication process aron masiguro nga sakto ang mga detalye ug walay magdoble nga benepisyaryo. Gipasabot sa PSA nga ang DSWD gihapon ang mopinalisar sa listahan sa mga makabenepisyo sa Uplift Program. It's not mandatory for everyone, but we encourage everyone really to participate during, pag may community-based monitoring system. Sumala usab sa Supervising Statistical Specialist sa PSA 7, Felix Berto Satu Jr., nga kabahin sa ilang responsibilidad ang pagtabang sa mga benepisyaryo wala pa makakuha sa ilang national ID o Transaction Reference Number kung TRN. Nagkanayon si Sato nga daghan ang nangita og kasayuran sa PSA mahitungod sa ilang kahimtang sa Uplift Program. Apan giklaro niya nga mas maayong moderetso sa buhatan sa DSWD. Kung gusto nilang malaman na nandun na ba yung mga plastic ID nila, PBC, they can also visit the registration centers namin, to verify whether nandun na ba or wala, because we can also identify kung nasaan yung ID. Samtang pasalig sa PSA nga gipadayon nila ang paghimo sa mga detalye alang sa pag-imprinta sa mga national ID, ilabi na nga usa kini sa kinahanglang ipakita sa mga Uplift beneficiaries sa sunod nga hugna sa disbursement sa cash assistance. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.